Maayong buntag, continuation ni siya sa atong last nga video, no? Na-cover sa IntelliCare ang iyang ikaduha nga X-ray o creatinine. Wala ko kabalo sa latest nila nga pricing sa ilang chest X-ray, pero kato sa akong anak nga lalaki kay diri man siya na-admit sa pneumonia, ang price nila ato is 550. So kung kato akong basihan, 550 nga chest X-ray o creatinine nga 390, mudagan siya og 490. Wala pay labot ang sa consultation sa doktor. Naapas gyud pud biya namo ang pagpa-X-ray kay taman ra 5, ang ilahan noong lab is 24/7. Paghuman namo sa COMC kay wala man lagi giapil sa doktor uban nga laboratory nga gi-request sa NMMC, mao niana ko sa akong bana nga mobalik ta sa provincial kay gusto nako nga i-comply ang request kay para makita na lang sad naa man galing lain probs. If ever nga naa man galing masayo mahibal-an mas maayo. Og mao to nga niadto mi kay giduol namo sa malasakit. Well, naglinya mi sa ubos kay para makakuha og number sa taas kay gina-check man gud na nila kung kumpleto ba daan ay ha kanila tagag number para sa taas. Ang among number nga nakuha is 204. Amo ana lang yung gibutang sa among hunahuna nga bahalag magabin-an basta mahuman lang yun. Og pagkataon na isa ka babae nga niduol og nangutana kung unsay among number. Yada yung gihatag ihang number nga 170 unya mao na gyud dayon ang sunod nga tawagon para dili daw kuno mi malangan. O di ba mapapa-thank you Lord. Layo sad baya ugap ang 204 ug 170. Pero napadali man tuod ang among pagsaka sa taas pero pag-abot namo dadto layo pa kay sa tinuod. Ang gitawag is 110, ang among number is 159 nya alas 7 na sa gabii. Ang amo na lang gyud hangyo ani sa Ginoo nga bahala og magabin-an basta mahuman lang gyud siya. Fast forward, nahuman gyud namo siya pero nakauli mi sa balay is hapit na 10 PM. Og same as usual, pagkagabi bisan pagkapoy kayo ang among adlaw, dugay gyapon katulog. Dugay katulog, sayo nakamata. Hay nako, maayo na lang gani kay bisan og busy miglakaw-lakaw na timing nga walay klase ang mga bata gumikan sa linog. O sa si ate mao'y nagbantay sa iyang mga manghod. Pagkaugma nibalik na sad mi sa CUMC kay ang sked sa doctor is 9 to 10 AM man. Og nisayo mi og lakaw para naa pa saytay magkuha sa result. Og fast forward, pagdawat yun namo sa result sa iyahang chest X-ray, nangahuwasan mi sa among gipangbati kay na-cleared siya. Og ang result sad sa iyahang creatinine wala say problema. Dako kaya mong thank you Lord kay cleared na gyud siya. Wala na ko niuban pagsulod niya sa clinic kay clear naman siya pero naa na say bag-o nga mga request sa lab pero gi-cover gyapon siya sa IntelliCare. Upat ra ka klase sa test ang gihatag sa iyaha pero tag 1,000 plus ang isa ka test ug mao nang gidagan siya og 4,506. Ang ako ra gyud nadumduman dito is naay test sa atay ug sa iyahang triglycerides tapos wala na ko kadumdum sa duha. Og wala na dai mi nibalik sa provincial kay katong last nga laboratory request nga gihatag ni Dr. Kayabyab is pare-pareha ra man sa gihatag sa NMMC. Ang wala lang ato is ang FBS.